karon for today's video, another rides, Going to Siargao! another adventure, and another place to visit. Mga lugar nga wala nato damha ga-exist. O kung wala pa ka nakaanhi diri tara, uban ta. At sabay nating saksihan ang kanindot sa atong kinaiyahan. Wow! Ay, grabe! Woo! Ang ilong ang balibo! Woohoo! Yeah! Alright, what is up? Makita tag spot. Nice nga spot. Then, let's see what we can do. Go! Woo! Sundown and salty cheese. It's not a cute look getting kicked out of the bar when you're no longer 19. Si palaos dia bos. Magyag motor dia. Pare. Pangit ang dalan. Kaya dili. Tara sapa dia. Namay sapa padulong gudo. Dani ba? Kuwari gede siya. Pangit ng sapa. Kana na ka dia wala. Makasulod motor boss. Dili. Padulong sa sapa. Kuwari. Makasulod dili. Dili. Ay bawal. Bawal. Acting like a child, feeling like nobody gets it. So naidalan sa unahan no. Padulong sa sapa. Try na to ni. Ay grabe ka sa kaon. Wala yung gitudlo. Asa padulong sa sapa. Tara oh. Pero murag sa kaon kaayo lang kaya ba nato na anahan. So pas kay murag hadlok ang dalan. Kita ra isa pag may problema wala solo. Solo kita. Another spot. Tagline spot. Tagline. Let's go. You're the silver lining. Ayun, may nakita akong sapa. Go. Ay din Ano na siguro ta. Mingaw. Ano siya murag lake. Hindi siya flowing na sapa. Nagbulag ang sapa. Lubog og tinaw. Nagsagol. Ano ba? Try na to. Manangit ta. Pwede ba? Nice siya. Lubog lang ang sapa. Gid karon. Ano ni karon? Rough road. Nang siya tak pwede ba tambay. Diba? Wow. Ada nih, natog check. Nice nga spot. Nice siya. Ito taglandong. So, lubog lang sapa. Lubog. Katry ta manangin dito sigbawal lang sa panta. Gabi ka road kayo ramong guro na. Ada dalan. Pinang ito rough road ka dito. Sa Picos. Kuya, tambay dia, boss. Pwede mo tambay? Okay ra magtambay? Yeah, okay ra. Salamat. Balik. Ito dito dito. Ito na. So, dani na ta. Mangita lang ta o patani kung kataong plaster. Pero ito motor dito. Di na kasaka kay Digyas. Ito makalahos pa ta dani. Pwede ba ta makalahos? So, humok ang dalan. Ito pwede makalahos. Pwede man siya. Pero, dito ra ta. Kaya sa dani bi. Nice kay dani bay. Ay, kaya raman na dito. Amo ni ang view. Pwede guro mag-camping dani ba?
Pwede magtambay na ni boss? Pwede magtambay na ni? Pwede ra. Sige, sige. Tada ilay na niyo. Kagayan. Tao motor ito, di na ka bakig. Dali pa ni mag-iagi. Nalo ka ko basig malubong ba? Kung dili man nakalaos man dayo. Lagi, lagi. Malibot ra man aron. Sige, salamat. Lubong ko. Wah. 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 Mo na yung view. Medyo lubog lang sa karon. Kaya gaulan, isa pa. Namugol mga gakwari. Ano yung view guys, ako baongon. Nice siya po kayong view. Dada na yung plastar. Dada guro dani yung plastar oh. Dani. May mga nagluto. Sige, dani ta. Plastar da dani. Dada ta maagi. Ay, nagyanan dito di ay. So, balik lang ta. Let's go. So, kuha to motor. Dani na ta. Tambay ta. Then, nato sa to mabuwat. Magluto ta. Pamahaw. Or maniod to. So, check na to kung pwede ta maligo. Kaya maglubog siya. Let's go. So, balik ta. Balik ta dito. Balik ta, balik. Yung murag lapok kayo dito. Let's go. Ano sa tong motor? Di kurbada wa. Kung giliko, di na ako kaliko. Inmax. Okay. Apa ni siya? Sangat. Ito na ko tuyo ko. Got a situation. You can tell me if I'm right or wrong. She's quite the sensation. So nakatunob ko og tai. Daro. Baka sa ning trapo. Yo, kina. Kina. She's just stuck in my head. Lives of satisfaction, I can't get no reaction. She's just stuck in my head. She's somebody that don't need nobody. Alright, so dani tang pwesto. Nalob sa kahoy kay para landong. And wala nang nalag bangko kay para dili na kayo bugat o dili na kay hasol. Ato basta itong mga gamit. Let's go! Alright, matag set up. So, medyo lubog lang sa pakaron. Kay sige ulan. Pangaraw. So, nain ang laba dito. Nain ang laba og napo din nagkuan sila lalom dito. Nangaligo na sila tulay. So, nice unta maligo pero medyo lubog lang. Ambot lang mabaw ba ni ulalom, mulo ka balo. And mo ni yang view sa likod. So, nice kang view kay halos na yung mga lubi. Oh. Jeez, man. Oh. Diba? Nice kayang view. So kana siya tulay sa baongon ang boto kung saan ang tulay. Sa kanya sa baongon gilid sa tulay. So nakita na ko ni. Okay, let's go. The hidden trail in the back of the old barn. Past the ivory hill. I remember it just like a photograph. But they say it's haunted now. A million stories from the hole inside the wall. Curtains moving without wind. The crack of porcelain in the middle of the night helped to keep the kids away from what used to be the writer's house. Alright guys, time check is 11 AM. Nagdala ko og hotdog o bug sa tawag ani kanaw. Na.
Mo akong sudanon niya magluto na unta ko. Ang problema, nakalimot kog oil. So wala tay oil. So tsaka to ni pagluto karon. Pero naikon dito, amot naibalay. Hop nga nasi oil. Mga yatag oil kay nota. Nakalimot ang dalag oil. Ta try na to dito pangayo. Dalag pangayo oil. Tara. Ako'y balay ga oil? Oil. Naa? Naa? Nakalimot kog oil bay. Nakalimot kog dalag oil. Ako ra isa. Wala ka ka nagpila. Amoy kwan ani bantay. Amoy bantay dani. Wala mga bantay dani. Nari ga camping dia wala. Ha? Nai ga camping. Nausahay. Wala. Sabado Domingo. Wala delikado na ni ba? Wala ka? Wala. Dili yo, di ano mo na yan mong area pag camping. Lagi no. Phone lagi. Phone. Sige salamat. So may gani kay nasulay oil. Nay magtindahan gamay nila. So muna ang kabantay dani. So okay ra daw dani mag-camping. Siyempre daw wala daw mangilabot. So far nice ang area. Let's go. So magluto sa tao, hotdog. So nice yung spot para tambayan, bandingan, kung pamilya, imong mga kauban or barkada. Pero medyo nalagyan po yung mga basura. Ang mga nagtambay dani is wala nila dala ilang basura, ila lang ipangbilin. Pero dili na ko mangilabot ana. So ilaman ng pagkatao, ila ng personality. So kita dili na perfecto nga pagkatao. So sila na ibala ana. Dili na ta mo criticize sa mga basura nga ilang ipangbilin. Ang importante is ang atong basura is kita dalon nato. Dili ta mangbilin og basura. Sila na ibala ana sila. Dili man ta perfecto tanan. Natay mga flaws, natay mga tatagsang mga negative side nga mga bad side. But kung ikaw karon tan-aw ka ani, so kung mulaag ka na kay basura, paliyog lang ato lang dalon, ba? So that's it man. Napagod na, itsa. Uy. Napagod. Napagod na. Napagod na. Okay ra, makaon pa na. Wah. Alright guys, luto na. Ato mang pabugnaw kadjot. So, wala tong pabugnaw. Kaon na ta and then let's pray first. Pray. Go. Lord, thank you for this day. Thank you for the safe ride padulong dani. Lord, thank you sa sada kay nga weather karon nga adlaw, sada kay nga view, sada kay nga nature nga imong gihimo ug imong gihatag sa amoa. Salamat kayo Lord sa tanan nga imong gihatag. Salamat kayo sa tanan imong blessings. Lord, hope kining pagkauna kabusog ni sakwa karon. Hope mag-enjoy ko karon nga adlaw, mag-enjoy ko dani nga spot. And chill lang and let's eat man. Thank you Lord, thank you so much. Amen. Let's eat, let's go. Highway's getting closer. It's never been my place to be. You don't know if you're still awake. And haven't had a dream for weeks. Traffic's getting slower. Maybe something is about to breach. Alright, what is up? So naay mga tao nga mahadlok mo take og risk, mahadlok ma-fail, mahadlok mo gawas sa ilang comfort zone. Kay lagi naunhan sa ilang unahuna nga what if ma-fail ko? What if dili na ko kaya? What if maglisod ko? Di ba? Kay kung ingana perminti ang imong unahuna, wala gid kay maabot. Wala gid kay mabuhat ana. Dili di ay pwede nga i-change nato atong unahuna panalagsa, di ba? What if makaya di ay nako? What if mo success ko? What if makuha day na ako akong gusto, makuha day na ako akong ipangandoy, di ba? Kay kung perminti ta magpadala sa atong unahuna nga negative, wala gid tay maabot ana. Kay dili man nato ma-pursue, dili ta mag-take action kay nahadlok ta nga ma-fail, nga masayop kay nag-una ang atong unahuna. Busa kung naa kay gusto, be positive, be ready nga whatever happens, dawaton nako, atubangon nako kay mo ni akong gusto buhaton ug mo ni akong gusto maabot, di ba? Dili man siya dali, pero what if, di ba? What if sakto day ang imong gisunod nga dalan? What if sakto day imong gibuhat? What if tungod sa imong gibuhat karon nakapot nimo ang imong mga pangandoy, nakapot nimo imong gusto, di ba? What if busa kung naa kay gusto kwaon karon, be prepared and be ready, di ba? What if? Wala ta kabalo. Ha? What if? Go.